matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, pizza 1 ning buwan sa Abril ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 4,000 pesos nga allowance sa mga VEWC desk officers i-release na. 30 ka mga PWD may graduar sa dressmaking livelihood program. LGU Iligan girekognisar sa DSWD tungod sa midako nga kapasidad sa paghatod og social protection programs. Sa kauluhan, Attorney Harry Roque gihangyo ang Qatari government nga magpakita og maximum tolerance sa mga naarestong Pinoy. Palasyo gisiguro ang kaandam kon ugaling moabot ang the big one sa Pilipinas. Palasyo gisiguro nga ang tabang sa mga Pinoy nga naaresto sa Qatar. Balita sa gawa sa nasod stem cell therapy, gikataho nga makatabang alang sa pagtambal sa spinal cord injuries. Balita sa kinabuhing Kristohanon, grupo sa Iranian nga Kristohanon, delikado ang kinabuhi human nga na-deport pagbalik sa Panama. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, aduna nay pagtugot sa sangguniang panglungsod ang pag-release sa 4,000 pesos nga allowance alang sa mga violations against women and children kon BEWC desk officers. Kini human nga giaprobahan sa konseho kagahapon, Marso 31. Gihangyo ni Konsyal Ros V. Belmonte, Committee Chairperson on Women, Gender and Development sa konseho nga i-release na ang pondo alang sa mga VEWC desk officers sa 44 ka barangay isip pagrekognisar sa ilang mahinungdanong nga pagpanerbisyo sa pagpatuman sa mga VEWC related programs. Ang BEWC desk officers namugna aron nga moatiman sa mga biktima nga mudangop sa ilang opisina nga nahimutang sa matag barangay. Ang pondo nga ihatag sa mga VEWC desk officers gikan sa Office Maintenance and other operating expenses sa GAD budget. Gipresentar ni Consita Ariola ang Division Head sa Persons with Disability Affairs Office kon PDAO ang 30 ka mga persons with disability human nga mitapos sa dressmaking livelihood program. Mi pailalom sa training ang PWD niadto nga Marso 24 hangtod sa Marso 28. Diin gitudloan sila og skills nga makatabang og mamahimong kakuhaan sa ilang panginabuhian. Sumala pa ni Ariola nga gusto nila nga mamahimong malungtaron ang ilaang panginabuhian, dili gayud angay ikaulaw
o mamahimong babag ang kapansanan kay anaa sa gobyerno kanunay ang mututok o momintor o moassess motabang ngadto sa mga PWD nga interesado nga matabangon kon makabaton o malambuon nga panginabuhi. Sa mga PWD nga gusto mo avail og training, mamahimong mobisita sa opisina sa PDAW nga nahimutang sa Barangay del Carmen. Midawat o Gawad Kalambuan Award ang lokal nga kagamhanan gikan sa Department of Social Welfare and Development DSWD kini tungod sa ilaang pagpakusog o pagpakigbisog batok sa online na sexual abuse and exploitation of children o SAIC. Girekognisar usab ang syudad isip top performing city sa Northern Mindanao. Third placer usab kini sa Gawad Masigasig. Kini human nga misaka sa 1.2 point ang level of capacity sa LGU sa paghatod og social protection programs and services. Ang pasidungog gihimo atol sa 74th anniversary awards sa DSWD Cagayan de Oro niadtong Marso 26. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gihangyo ni kanhi Presidential Spokesperson Harry Roque ang kagamhanan sa Qatar nga magpakita og maximum tolerance sa mga Pilipinong naaresto sa nasod dili pa lamang dugay. Una nang gikumpirmar ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Viga nga ang 19 ka mga Pinoy ang naaresto kon asa gibuhian ang upat samtang 16 ang nagpabilin sa kustodiya sa Qatar Police Station. Giklaro ni Roque nga gipakita lamang nila ang ilaang pagmahal kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga kasamtangang nakadetain sa dahig. Dugang pa sa kanhi Duterte appointee nga dili lamang sumala pa nila madawat ang kamaturan nga ana sa dahig ang kanhi Presidente isip pinilanggo sa Western authorities. Samtang gisiguro usab sa prosecution nga ang mga demonstrasyon o mga rally nga ipahigayon sa mga Duterte supporter ang dili makaapekto sa pagligid sa iyang giatubang nga kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Marso 28 dihang gipahigayon ang global tribute alang sa kanhi Presidente dungan sa iyang ika-80 ka tuig nga adlaw natawhan. Gawas sa mga organisadong kon giorganisar nga prayer rally og motorkada sa lain-laing nga bahin sa Pilipinas, gipahigayon usab kini sa uban pang nasod sa tabang sa mga Pilipino nga padayon nga misuporta sa kanhi Presidente. Bisan ang mga Pilipino sa Europa nag-organisar usab sa pagtapok-tapok sa atubangan sa International Criminal Court aron isaulog ang adlaw natawhan sa kanhi Presidente ug ipakita ang ilang suporta ngadto kaniya. Gisiguro sa kagamhanan nga nakaandam na kini og ugaling moabot ang the big one o makasinati og pinakakusog nga linog ang nasod. Sumala pa sa Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, halos tanang government agencies ang nakaandam na kung ugaling makasinati ang Pilipinas og pinakakusog nga linog. Gihatagan og katinawan ni Castro nga gawas sa mga pagpangandam, padayon usab nga gipahigayong information dissemination og ang pagpahigayon og mga earthquake drill. Nagtuo si Castro nga mahinungdanon ang magtinabangay ang tanan ilabi na sa mga ipakatag nga impormasyon mahitungod sa pagpangandam sa linog. Hugot usab nga gimando sa gobyerno sa mga local government units nga istriktong magpahigayon og inspeksyon sa mga building sa ilahang mga ginsakupan og pahugtan ang paghatag og mga building permits og siguraduhon nga malig-on ang ipatukod nga mga building. Ang pamahayag ni Castro pinasubay sa nahitabo nga linog sa nasod sa Myanmar sa gikusgon nga 7.7 magnitude.
Gisiguro sa palasyo sa Malacañang nga dili pasagdan sa gobyerno ang mga Pilipino nga naaresto sa Qatar tungod sa pagtambong sa rally isip pagduyog sa adlaw na tawhan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga kasamtangang nakabilanggo sa The Hague, Netherlands. Sumala pa sa Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro dihang masayran sa Embahadas Pilipinas sa United Arab Emirates nga adunay 19 ka mga Pinoy ang nasikop ang gilayon kining nagpadala og labor attache aron na tabangan ang mga naasong Pilipino. Giklaro ni Castro nga dili magduha-duha ang kagamahanan nga tabangan ang mga kababayang Pilipino nga nagatubang sa legal battle nga sa nasangpit nga nasod. Gisulti sa opisyal nga obligasyon sa gobyerno nga tabangan ang mga kababayan unsa man ang ilang kulor o unsa man ang ilang baruganan. Gisiguro usab sa Malacañang nga mahatagan og care package ang mga Pinoy nga nadakpan sa Qatar tungod sa illegal nga pagtapok-tapok. Samtang gikataho usab sa Department of Foreign Affairs nga upat sa 20 ka mga nasikop sa Qatar ang gibuhian na samtang nagpabiling nakabilanggo ang 16 nga posibleng mabilanggo hangtod sa 3 ka tuig. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka grupo sa mga eksperto gikan sa nasod sa Japan ang nagtuon kabahin sa matabang sa stem cell therapy ngadto sa pagtambal sa spinal cord. Sumala pa sa mga eksperto, duha sa 4 ka mga pasyente nakadawat og stem cell transplant nakataho og maayo nga motor function diin nagtudlo sa posibilidad nga makatambal ang stem cell sa pagpaayos sa stem cell. Dugang pa sa mga eksperto gitun-an ang o gibantayan nila ang progress sa mga pasyente sulod sa usa ka tuig diin sila nakadawat og stem cells human nga sila nakaproblema sa ilang spinal cord. Apan gikataho usab sa mga eksperto nga ang 4 ka pasyente wala na usab nakasinati og seryoso pang mga sakit sa panahon diin kini nakadawat og stem cells. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka grupo sa mga Kristohanong Iranian ang namiligro ang kinabuhi human nga sila gipa-deport pabalik sa Panama aron nga andam nga ipabalik sa nasod sa Iran. Ang naasoy mga Kristohanon nakasinati og hulga sa ilang kinabuhi human nga gipamahayag nga ipabalik sila sa Iran diin posible silang masilutan og kamatayon tungod sa ilahang pagtuo. Ang naasoy mga Kristohanon na pabalik sa Panama human nga nataho nga sila nakasulod sa Amerika pinagi sa usa ka smuggler sa Mexico. Apan kini nga pamaagi maoy nagdala kanila sa mas lisod nga sitwasyon. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, ang kinatibuk ang bahin sa nasod ang makasinati o makatagamtam sa epekto sa esterlis. Pero hinuon ang nasod labi na ang Mindanao makaangkon og maayong dagan sa panahon apan dili malikayan nga adunay masinati nga madag-umon nga kalangitan ilabi na sa panahon sa kapunon og sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa esterlis ilabi na ang Batanes, Babuyan Island, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan nakabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:52 ug mosahop unya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balaang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.